Nailhan na ang ngalan sa usa sa mga suspect sa pag-ambush sa barangay kapitan ug konsehal sa Captain Claudio, Toledo City. Andrea Patenya, Sugid Limi. Nailhan na ang usa sa mga suspect sa pagpamanhig sa barangay kapitan ug konsehal sa Captain Claudio, Toledo City. Sa phone interview kang Toledo City Police Chief Inspector Michael Bastes, gipahibaw ni ini nga di lang usa nila ibutyag ang ngan ug ang partisipasyon sa suspect sa maong krimen. Matod sa Deputy Director for Operations sa Cebu Provincial Police Office nga si Superintendent Renato Malazarte, nagtinabangay ang mga sakop sa Provincial Intelligence Branch ug Toledo Police sa ilang manhunt operation batok sa mga suspect. Sa pagkakaroon ng atong kapulisan sa Toledo o ginabagan rin sa atong PIB, nagkanda pa o hot pursuit no, sa mga suspect, pag-identify na itong mga suspect. Sagol politika ug personal nga kasungian ang gilantaw sa kapulisan nga motibo sa krimen. May kinalaman to sa pagpa-file ng case before against sa suspect. Matod sa kapulisan, ilang storyahon si Barangay Kapitan Alexander Alqueza aron makahatag kini og kasayuran sa motibo sa mga suspect sa pag-ambush kanila. 24 oras nga gibantayan sa mga pulisod sa ospital si Barangay Kapitan Alqueza. Sa tanaw na mo dako jud kay makuha kung hinabi na ang katong barangay captain sa atong investigador. Samaran si Alqueza samtang patay ang iyang kapuyo nga si Irene Wamelda kinsa usa ka konsehal sa barangay. Luwas ang bata nga ilang gisagup ug way sa madihang gipusil sila sa nagsakay og motorsiklo samtang nagbiyahe sa may boundary sa barangay Dumlog ug Carmen, Toledo City. Tulo ka tawo ang nakitaan sa mga testigos nga sakay sa usa ka puwa nga motorsiklo. Andrea Patenya, News 5. Padadaan sa regional nga buhatan sa kapulisan ang tanan nga mga hepe sa kahimtang sa krimen sa ilang tagsa-tagsa ka lugar. Padadaan sa ni PRO 7 Regional Director Danilo Constantino ang mga gobernador ug mayor sa mga report aron masayod sila sa tinuuray nga crime rate ug performance sa ilang mga police directors. Ang mga hepe sa pulis nga dili makasulbad sa kriminalidad tangtangon sa pwesto. For the past 2 months, ito yung number of incidents mo. And out of these incidents, ito yung number na committed with the use of firearms. I will copy furnish the provincial governors and the mayors, and even the chief PNP. For them to react. Padayong gipangita karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Talisay ang usa ka lalaki nga namusil kagabi sa Barangay Lawaan 1. Patay ang usa sa mga biktima nga gingon napagan lang sa atraso sa iyang higala nga mo'y target sa nakasibat nga suspect. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gingong naglingkod ining payag sa may sitio Kalmar, Lawaan 1 pasado alas 11 gabi. Ang mga biktima nga silang Richmond Lampago, 22 anyos, ug Lucito Pardillo, 29 anyos. Dihang kalit nga niabot ang suspek nga ilang silingan nga si Saldi Tanilon ug namusil. Daling nisibat ang suspek, uban ang iyang sinagup. Akong papag mama, niili. Pagtanaw na siguro, mapay tao. So, pagbalik diri, buto, niya, ibalik buto, moto, itanaw balik, ako mangun, hayaan naman to. Naigo sa likod sa tuong abaga si Richmond ug ang bala milapo sa dughan. Samtang si Lucito naigo sa iyan. Bisan og samdan silang duha, suway pa kining nanagan. Si Richmond nahagba ining giugbukan sa kandila. Ilang mga silingan mao'y mida sa duha sa Talisay District Hospital. Apan gideklarang patay pag-abot sa tambalanan si Richmond. Samtang si Lucito gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Way nakuhang kabhang sa crime scene apan doon ay buslot kining pultahan sa tindahan. Matod sa igsuon sa namatay nga way kontra iyang manghud ug napagan lang sa atraso ni Lucito. Parang mangun, sis, mangun, atraso. Ang si Richmond Oo. katong usang mo Makamang nila yung pista, sa mila magana na. Ibali ako lang mangun, damong na siya. While the victim was having a drinking spree, suspect suddenly appeared, directly shot the victim. Ray Pasaporte, News 5. Patay nang naabot sa temporaryong Cebu City Medical Center ang kargador sa Pasil Fishport nga si Feliciano Torion. Human po sila sa ulo sa wa mahiling tao pasado alas 9 kagabi. Gipusil ang 48 anyos ka biktima samtang naglakaw dool siyang balay sa sitio Santo Niño, Barangay Suba, Dakbayan sa Subo sa wa mahiling tao. Ngayanong milakaw palayo sa nitabuan.
Usa ka buto sa armas ang nabati sa mga residente dungan sa pagkahagba sa biktima. Wa dayon kini mada sa ospital tungod sa kahadlok sa mga residente. Ang anak na niini mo alsa sa biktima aron matod sa tambalanan. Na ako nung lagi sa Pasir Kalalis. Palibutan ani ko na ako sa Rima Pikas. Buwag baya mi. Naaman siya dito sa ubos. Di ako sa babaw. Ano ko kabaw na siya Kalalis. Sa pagkaroon na patato na ko akong sa motibo mo nga asang pamilya kinala atong mastorya. Langgo. Duha ka lalaki gidakop human malabdigit sa illegal nga sugal. Samtang habal-habal driver gireklamo sa iyang makauban kay duna kinilang armas samtang nag-atang og pasahero. Madinsabang sugidlimi. Unang nasikop sa Cebu City Intelligence Branch ang maghigalang Florante Lugod o Ignacio Yap tungod sa illegal nga sugal. Pasado alas 3 kagahapon na atlan sa gihimong pagpangronda sa kapulisan sa barangay Suba ang duha nga nagtali sa mga taya sa ilang mga suki. Medyo nagkahinay na tungod sa participation or kanabitang report sa mga community sir, no, nga kadalaw sa namong gi-monitor ang ilang mga lihok yan. Ang galay kundi andong gagawa sa nang yan security ng asin ng dunay porsyento sa kita o baka daog na sa porsyento di ngasin lang yung giana gid nung mga awat mi kana na lang gusto na mga kita ni nila yung trabaho na premium client di may nidawaton kay matiguan naman. Laing gidakop sa kapulisan ang habal-habal driver nga si Richie Maramara tungod sa paghupot og armas pasado alas 5 kagahapon. Gireklamo siya sa iyang mga kaubang habal-habal drivers sa may JY Square Mall sa Barangay Lahug human ni si Will sa iyang hawak ang dala niyang armas. Nakuha gikan sa dinakpan kining revolver nga dunay buhi nga mga bala. Gihimakak sa habal-habal driver nga iya ang armas. Matud niya nga igo ra siyang gipick up sa mga pulis sa iyang balay, human pa sa ngimling nangawat sa iyang silingan. Adto na mong lugar, no? So dito nakita na mo siya nga wamansad nang siya mo recess. Kualang diha mas makita gid nga armas. Diha giluklok sa bolsa. Nangawat ko ko. Nawat? Oo. Wa mo gikawat di mo yan buat armas lang butang para puso ko ko. Madin Sabang, News 5. Giila nga taga Sugbo ang mga tawo nga nagpalayo sa pag-ambush kang Atty. Noel Arcival ug mga kauban didto sa lungsod sa Dalagiti. Nasayran sa kapulisan nga upat ka mga armas ang gigamit sa pagpamanhig. Andrea Patenia, Sugidlimi. Ang ballistic examination nagpakita nga upat ka armas ang gigamit sa pag-ambush kang Atty. Noel Arcival ug mga kauban. Mato ni Chief Superintendent Danilo Constantino, duha ka mga M16 ug duha ka 9mm pistol ang gigamit sa ambush. Kini base sa mga bala nga na-recover gikan sa sud sa sakyanan nga gi-ambush. With the kind of firearms used, high caliber firearms. So hindi siya ordinary na talagang pinlano siya, and most probably gun for hire talaga yung mga perpetrators. Matud pa ang legal nga makagamit sa M16 rifle, maulang ang military, pulis ug ubang mga sakop sa law enforcement agencies. Lakip niini ang mga pribadong individual nga nahatagan og amnesty sa pagkupot og high-powered firearms. Apan mato di Constantino nga di nila ipaubos sa ballistic exam ang mga M16 rifle sa kapulisan, militar ug lisensyadong pribadong individual. Itandi lang nila ang mga na-recover nga mga bala sa existing records sa PNP Crime Laboratory. So yung sinasabi ko na on hand, ito na yung mga sinubject for ballistic examination noon bago i-register, tapos yung ibang mga na-recover na firearms before. Hindi natin yung mga firearm gun holders natin ngayon, yung mga licensed gun holders natin, hindi natin nire-request yung firearm nila to i-ballistic. Gibutyag ni Constantino nga taga Sugbura ang nagpaluyo sa pagpamanhig nila ni Attorney Noel Arcival. Kung sinusundan ng mga dito tayo or pupunta sa ibang region? Dito lang siguro. Andrea Patenia, News 5.
Kinsa katong nawagpangan sa ilang kabanay giawhag kamo sa pag-ila ining lalaki nga napagang naglutaw ilawom sa taytayan sa Mactan ug Mandaue. Giingong niadtong Lunes pa nabantayan ang maong tao nga miambak sa First Mactan Mandaue Bridge. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sa pagkutlon ining maulita, padayon pagila sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandaue, kining lalaki nga napagan sa mga residente sa Barangay Luok nga naglutaw pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Matud ni Nicole Munggito nga nagpakamatay ang mga tao niadtong Lunes. Giingdo na sila na matikdang nahulog sa taytayan ug nagtuo sila nga sako. Apan sa ilang pagsusi, usaday katao kay miago kini sa kasakit. Suway pa nila kining giluwas apan pakya sila tungod sa kagusog sa sug sa tubig. Parang kita sa gordya. Isa sa life ring parang loson to gani. Pag isa life ring na gordya tawag og kauban, kaya latang arsahon. Karon pagbalik nila, wala man dia life ring na bilin. Suicide ning giluwas sa usa ka security guard sa kasigbit nga oil depot pinaagi sa paglabay og salbabida apan kalit kining nahanaw. Ang mga mananagat sa Barangay Luok mo'y nakaugkat sa patayng lawas kagahapon. Ang biktima nagsulubog puting nga polo shirt ug itom nga jersey shorts. Doon nakikita to sa dughan nga dunay suwat nga Lori May. Gibanabana ang pangidaro ni ini sa 40 hanggang sa 50 anyos. 5'2" to 5'3" ang height ni ini. Gisusi pa sa otoridad kung nakuha sa ilang CCTV camera ang pag-ambak sa biktima. Na-suicide ni. So, ganaya na kita, gitsam po ko nung PC para, langoy-langoy mo ni pag-ambak. Gitsam PC, di mo dawat. Ryan Sorote, News 5.